Hi guys! For today's video, magmukbang na po tayo ng mga kinason. Alas 2 sa hapon o paniudto pa na po ni. Tapos dos no ba na taning suka nga na daghang sili. So mo na kung kuha gahapon guys, karon pa ni naluto. Mani oh. Kani mga ani. Charan! Bungkawil. Then kani mga ani. Kani jud akong pinaka-paborito guys. Delicious. Ito guys mga ako ra man ito guys, kakong pares di mo kaon. Gusto man na kinasun. Ato ning kwaon tanan guys. Charan! Mika guys. Buta-buta. Minyak niya. Ano to guys, din ako nimhurot. Bye!